Nalipay ba kamo samtang nagtrabaho sa inyong mga buluhaton? Maayo. Sa dili pa ko magpadayon, magampo sa ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. You knit me together in my mother's womb. You knit me together in my mother's womb. I praise you, I praise you. You knit me together in my mother's womb. Because I am fearfully and wonderfully made. Because I am fearfully and wonderfully made. I praise you, I praise you. You knit me together in my mother's womb. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Mangutana si teacher, unsa ta karong adlaw? Martes. So kung karon Martes, ugma unsang adlaw? Miyerkules. Sakto. Karong adlaw, Martes, Oktubre 13, 2020. So kung karong buwan na Oktubre, unsay sunod nga bulan? Nobyembre. Sakto. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-lubi. Unsa ang atong panahon karon? Unsa ang atong panahon karon? Unsa ang atong panahon karon? Karon ang lamugtong. Unsa ang atong panahon karon? Karong adlaw, naglamugtong na usab ang atong panahon. So karon kay nahuman na nato og ila ang adlaw, ang bulan, ang petsa ug ang panahon. Lain na usab ang atong pagahisgutan karong adlaw. Nakaibalo ba kamo nga bisan pa man og naamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga puloy-anan, aduna mo'y gisunod nga schedule? Maayo. Sumangutana si teacher, unsa ang inyong gibuhat sa dili pa kamo magsugod og trabaho sa inyong mga buluhaton? Sakto, magampo. Base sa inyong natan-awan nga may instructional video human sa pag-ampo, unsa naman pod ang inyong pagabuhaton? Sakto, maminaw sa inyong magtutudlo. Sakto kaayo. Gawas sa pag-ampo, paminaw sa magtutudlo, unsa pa man ang inyong gibuhat? Sakto, inyong gibuhat ang unang buluhaton. Mao kini ang usa sa mga nagkalain-lain nga mga buluhaton sulod sa tulungan o lugar sa inyong balay diin ninyo pagabuhaton ang inyong mga buluhaton. Akong usbon, magampo, maminaw sa magtutudlo, magbuhat sa unang buluhaton, magkaon sa snacks, maminaw sa istorya, magbuhat sa ikaduhang buluhaton, o manghipos sa mga gamit. Sa inyong unang buluhaton, inyong isuwat ang numero sigon sa saktong pagkasunod-sunod sa mga buluhaton sa eskwelahan. Karon kay nahuman na ang unang buluhaton, magampo na ta, maghugas sa kamot o mukaon sa snacks. Karon kay nahuman na ang inyong pagkaon sa snacks, karon oras na sa inyong pagpaminaw sa istorya. Sa gihapon si teacher nagsukip sa inyong tagsa-tagsa ka mga expanded envelope. Dili ninyo kalimtan na ang libro adunay 3 ka bahin, ang atubangan, ang likod, ug ang mga pahina. Sa inyo unyang ikaduha nga buluhaton, magunting mo og gagmay nga kwadrado ug ipapilit kini sa mansanas hangtod nga wala nay makita nga puti nga bahin sa papel.
Karon kay nahuman na og trabaho, unsay angay buhaton kung mukanta na si teacher? Sakto, ipuson na ang tanan nga mga gamit og limpyuhan na ang lamisa. Andam na? 1, 2, 3, una-unahan tayo, 4, 5, 6, kalat ay ligpitin, 7, 8, siyam, kalat ay pulutin, pagdating ng 10, lahat ay nakaupo. Karon kay nahuman na ang tanan natong mga buluhaton, mag-ampo na ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love and trust me here, ever this day be at my side to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo nga magaingon, daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye!